Human sa mga pag-ampo mahitungod sa mga plano sa Dios karon nga tuig, gipakita kanako sa Dios sa sayo sa kabuntagon ang usa ka panan-awon mahitungod kay Vice Presidente Sara Duterte. Gipakita kanako sa Dios nga nagtindog si VP Sara sa usa ka gamayng bangka nga naa sa ibabaw sa pulang dagat. Nakasuot siya og lunhaw nga jumpsuit samtang naghangad siya sa langit. Nagdagan kining bangka sa ibabaw sa pulang dagat hantod sa niabot kini sa asul nga kalmadong dagat. Sa pagpasabot kanako sa balang espiritu, moabot ang panahon sa paghunong sa mga pagsulay, kagubot ug kalisod sa kinabuhi ni Vice Presidente Sara Duterte. Hatagan siya sa buhi nato nga Dios og kadaugan, mga bunga og bag-ong pagsugod sa iyahang kinabuhi bilang usa ka inahan sa iyang pamilya og usa ka alagad sa atong nasod Pilipinas. Ang Dios maghatag kaniya og hayag nga kaugmaon, kaayuhan, proteksyon, kabag-uhan, pagtuo, maayong balita, pahulay og kalinaw pinaagi sa atong buhi nga Dios og pinaagi usab sa balang espiritu. Isa pud kini kausa ka panahon nga ipadayon niya ang mga maayong plano nga kinahanglan niyang trabahoon para sa atong nasod Pilipinas. Ug ang Dios maguban kanato inubanan sa iyang grasya ug kaluoy sa ngalan ni Jesucristo atong Ginoo ug manluluwas. Amen.